nako, ini dako kapitan. Oh, siya man di ang imong gusto. Unsa man na imong gikaon? Ay, urak ahos ni akong giusap-usap, tambal sa high blood ba? Bantogra, bahog kay ka ug ahos. Oh, da kapitan oh. Unsa man na urak? Kalabo plus garlic. Kalabo plus garlic. Halaha ang inuma. Kalabo Plus Garlic nga adunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyang dilaw, tawa-tawa ug banaba makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid, arthritis ug daghan pa. Kalabo Plus Garlic ipares lang sa pag-inom ang Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga makatabang mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Ginama sa Jesser Marketing. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Kapitan Lude, Unsa man na? naglibog mang pukap oy. Kung kinsa mas bright, ana bang bata na Amerikano o bata na Pinoy? Kabalo ka, ang bright katong bata nga Amerikano. Ha? Ano mangkap? Huna-huna aragod ha? Bata pa gani na. Howd na kayo mag-in-English? Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matud sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ug Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong udto na po sa mga kabisyo, my love, so sweet. Aniya na po kita paminaw, maglanog-lanog, magpabati ka nato karong mga taknaa, and of course magplastar para ato ang panukaran ug dapat mahibaluan ang unsabay mga nindot nga mga benepisyo nga ato ang pwedeng makuha nining produkto natong mga Kalabo Plus Herbal Food Supplement. But before anything else of the matter is of course mga kabisyo, kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Baba, plastar ta, duyog ta sa pagpaminyaw kanyato karong mga atak niya o manyukad sa pag palanyog-lanyog, ilabi niya sa mga lugar na abot sa tuang pagsibya karong mga atak niya tuod. Mahingot to, ilabi niya diya sa may 99.9 DYRG FM Radio Gidulman, Bohol, 88.1 Santo Tomas, Davao del Norte, 107.3 YKFM Monte Vista, 101.9 Go FM, Kings FM 88.8 Caguay, Surigao del Sur, 88.9 Line FM Tubigon, Bohol, 96.5 Radio Provinciano, Maasim Sangani Province, 94.1 or sabi niya siya, Big Radio Bayugan, Real Radio San Franz, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Line FM Barobo, Radio Tribo Madrid,
99.5 Gold Bayugan. Dawan FM Marihatag, Dawan FM San Miguel, Surigao del Sur. 88.3 Line FM Badas Placer. DXRL 91.7 Dawan FM Marihatag, Surigao del Sur. Og 94.7 Dawan FM San Miguel, Surigao del Sur. Mayong udto kaninyong hurot. Og manyukad sa pagpaminaw kanyato karon mga tagna ha, kay importante kay sa mahalaga nga naatay mapupo ha. Kalamunggay nga pagtulungan ha. Ang mga angay ninyong may baluan natong mga hinigugma natong tigpaminyaw at niya itong programa. Pabati day mo usab no. 0917509543. Again, that's 0917509543. Live po usab kita mga kabisyo, my love sa ato ang Facebook page DJ Mike Kiling, of course, and sa ato ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Gesture Marketing. Okay, live po ta diha dapita. Pwede mo mag-comment, magpabati diha karon. Alright. And yes, like, share, follow po sa mga kabisyo, my love, so sweet ha. 0917509543 ang ato ang text line number. Pwede mo magpabati, mag-text ka na to. Okay, kung uso pa ba ang textmate karon ha? Anyway, kumusta ta kagahapon, Lolo Baba? Okay labot sila Lala diha. Wala pakyas kagahapon diri sa Muandak Bayan mga kabisyo, kay perting bunok sa ulan. Sa inyo ha diha karon, unsa ba inyo ha mga kahimtang? No? Hinaot nga malinawon o malipayon. Karon pa siguro magmalipayon kay ting sweldo man. Karon pa ta makapadate-date aning style ani. Ha? Minus kay uban karon kagahapon tuod may kiling kay allows pa kayo, ilabi niya kung trabante. Siguro kung negosyante, way problema. Pero katong uban nga nag-goal, no? Kay dili na ma-date ang uyab. Ngano man? Alangan masuko man niya kasawa. O di ba ka kining mangluod o niya ang isa? Duha, tulo, upat. Isa ra bagid ang adlaw 14, mahintag ugma 14 gyapon no. Kay para mabahin. O di ba ka oras-oras paitanay kapuya pa ng style eh. Kay numdum noon ko atong salida ni sa una pa man tong panahon ni Bautista ba to nga komedi mga kabisyo, my loves, nga tagtulo iyahang uyab. Gi-date niya isa. Giusa niya og date tanan. Sige lang siya excuse. Kay dog-ola kayog mga restaurant gipangkan-an. Di ba? Sige siya bahis-bahis. Kuya na, no? Ano magtago-tago man nga pwede man lantaran. Di ba? Kung masapnan sa isa, o tamahimo, at least na reserve, no? Ano yun? Tudloy yun. Anyway, mga kabisyo, my loves, pabati mo ka na to, ha? And of course, di na to kalimtan sa gihapon tuod nga magpalig-on, magpalagsik sa atuang kalawasan. Okay, hatod ka na to sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kining aton tulumanon, gihatod pudusab sa Gesture Marketing. No, adunay mga ingredients ning Calabo mga kabisyo, my love, so sweet. Mangosteen, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap sa Calabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyang dilaw mga kabisyo, my loves. And tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule, mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian, todas ginama sa Gesture Marketing. For more information, contact Mr. Calabo, Jersey Castro, Serenobes, 0930-973-6009. Katul man kanya akong ilong. Unsa naman eh. Taglit lang ha. Ito sa ningkwa na ito ang Facebook live ha.
Anyway, so moto siya mga kabisyo, my loves. Okay? Ayun. Nakalingkawas gyud. Katol katong ilong. Anyway, so mo kato siya mga kabisyo, my love, so sweet. Labi na pudusab karon mga panahon na medyo bugnaw ra bagituod, no? Ningupa ng ulan tungod kay naay orange rainfall kagahapon diri sa among lugar. Ambot lang di adapita sa inyo ha. Pero kung ganing ikaw magplano mag-date karon, i-check niyo na inyo ha mga smartphone. Naman na siya imurag kuan dia kanang indicator bitaw nga unsay weather unya orasa, ugma, oo. So, pwede nyo na siyang ma-check diya dapita, no? Kanara po'y dili na to mabuhat kay tungod siguro ang ato lang purpose sa ato ang mga smartphone kay mutanaw sa ato ang mga social media accounts. Ana lang yun. Mananaaw og mga bisang kinsa diha nga mga maanyag or di ba ka bisang kinsang inyohang gustong libakon. Mamalita, mag-spread og mga fake news. Ako pa ninyo mga kayuhan dapat ang inyohang i-share. Labi na ni atong Facebook Live, oh. Gani, oh. Tuod, pabati mo kanyacho sa gihapon, ha? Ilabi niya katong mga wala pa uyab diha. Pwede mo manyawagan din ni kanyacho, ha? Tabangan mo niya mo, luoy pod. Oh, di ba kayuhan nga atong dulot din, eh. Oh, may nalang gid pudusyab. Pero unsaon nilang to may kiling kanyang uban kanyacho nga kuan kanyang namagulaan yon tungod kay siguro gibati nga murag samag wala niya pag-asa sa kanyang buhi ba kay kina magbabuligan taw gaya muratag samag mamatay, muratag gusto magpakamatay, ha? Natoy nabalita diri dapita sa mong Jakbayan mga kabisyo diri sa Davao, no, na ay hapit mo ang box tulay mangani kay na-rescue siya sa ka pulis, no. Kabakon tagitod siya pero murag paminaw nako nagpaabot sa nimo rescue niya. Napugong niya. Ililay mo unsa day ka? Ha? Mambak tulay niya pag ambak nimo tubig mo ambakan dapat walay tubig. Unya na pag na kay problema, unya gusto ka magpakamatay. Isipon niyo muna ha? Paminyaw, mga gastos. Ha? Lungon, 20,000. Pinakabarato na siya, no? Ha? Burol niyo mo, 8,500. O, nya lubong, mga 15,000. No? O, magpakape pa ka. Palit pa ka ugpan. Ha? Gasto kag siguro labing gamay, mga 1,500. Ha? O, ay, mapalit pa kag si Syria kay kanang mga nagbidjil niya, alangan nagtungit man ha. Palitan ko niya mo nagsimasimaon kay mag-inom man po na sila. Ano lang, na mo bilal, na mo bidjil, na mo bantayin taon sa minatay, basi niya dagiton. Importante sa malaga, no? Ha? Kining, tawag na to, anya, naapoy mga maghulog, di ba? O niya katong mga tao diyan nga nagtrabaho maistorbo pag mo base niya makabayad pa ka sa ilahang oras. Labaw niya kanya may pangansi mga sumatotal siguro gid kulang-kulang yung kag mga 50,000 gid niya ba no? Pero ay kabala ka kay matay niya man ka di makamukagastuhan niya imo minahal may mo gastuhan niya. Pero isipon niyo mo ni, ha? Kung niya kay problema, no? Mo palit ka gilim nun, plus pila mga kuhan karon? Mga 80? 80, 75, anya, no? Mga ilim nun. Hard ba niya o beer ba niya siya? O niya, tapos, mapalit ka og juice. Mga 10 pesos, 20 pesos. Diba? Ice, 5. Diba? O niya, chichirya. Tanto, buy bawang, 10 pesos. Barato rin, 100 pesos rin mo ang gasto. Nakabarato pa ka, ha? Dapat kayo mga kauban niyo mo, bisag dili mo kaila mo, damay niyo mo. No, basta importante, malibre sila ginom. Ano niya importante sa malaga? Pag na kayo problema, manawag lang kagbarkada. Ha? Manampit lang ka. No? O niya tapos, dapat mamguhan gini mo, ha? Nga, dili ka forever magsigigingan niya. No? Isipon niyo mo, yung mga barkada,
Ha? Dawlims kayo. Libre pang mahubog. Ha? Dayungan papauli. Kung mamulutan murag gisudan ang pulutan. Ganyan nyo. Wagi ambag pero sige lang, moral support dawat na nato na. Importante sa malaga na sila itong kiliran. Oh. Pero diyan mo niya maamguhan pagkaugma makasulti ka sumkogling matay nakagasto na pagkuda. Lagi ko yung anang klaseng kuan lulbaba kanang pagmahay koglingon. Dili ko magmahay nga nakainom ko, nagmahay ko nga nakagasto kog dako kay ako mago dati pag makainom ko dati sa una pa to mga kabisyo ko di naman ta nagainom-inom no. Kining di ta kabalo mo ilag pitaka ba. Mao nang waldas gituod basta lingaw-lingaw gani hala. Oh, pero pagkaugma mahay-mahay. Ngita asa ka nako to nabutang to kung 500 no last money na bagin nako to. Unsa ka? Wa ka papugong kagabi. Imong giurot, ha? Gi-chip in ba? Gi-kuan pa nimo gihatag pa nimo sa chicks. Nyabi nimo chicks, ha? Chicks silog ditong dako. Naisan. Gani, naisan. So, paita na, kung maumang ganito mga kabisyo, nako. Pero may nalang yun, damguhan na to, nga dili gituod maayo, nga magsigilan tagpatuyang sa ingan ng kahimtanga, kaya wala tayo padulungan. O niya, na kay mga plano sa kinabuhi, gusto ni mong makabot, o niya, kini mga inganing klaseng social life ni mo, di ba? Imuhang habit, murag magpangita na imuhang lawas, di gid maayo, 'di ba? Kaya ang padulungan nimo of course duha ra gyud, no? Hospital, sementeryo. Aji pa po siguro, hospital pa siguro unya purinarya. Pero bitaw, so better mga kabisyo nga baguhon na tong lifestyle. Kaya katong lifestyle magoy nagpugong nato nga magpaligon unya tapos makabot na to mga plano, mga pangandoy sa kinabuhi. Butang nato, nagplano ka karon nga mo abroad. Diba? Oy, opportunity nga nindot kay karon sa abroad mga kabisyo my love so sweet kining mag-butcher. Diba? Libre diri sa Tago, mag-training ka butcher og napay libre diri sa Maydigos. Oh, hindi man kay sa Australia, sa tawag na to ana, kining UK, New Zealand. Oh, walay placement fee mga kabisyo. Hindi man kay siya gito. Ilabi na diri sa Tagom nga mag-training lang ka dito nya nanay employer nagpaabot sa inyo ha mga kabisyo, comply lang ka sa mga requirements, training of course. Ang imuha lang mabayaran siguro gid niya na kay kailangan magid sulod ka sa mga laing nasod, especially kani mga Europe, Australia, mangailangan gyud na sila IELTS. Nganong kailangan mo IELTS para pudsad, no? Makakuan mo dito, magdugay mo dito kung gusto mo magpalit og balay, makapalit mong balay. Oh, language training maguna siya. Dapat mapasaran nyo na siya, mga kabisyo. Pinakaubos nga grado nga pwede nyo makuha na pasado gihapon mga 4. Oh, 4 or 5, di ba? Pero Sharon kunita di pag ninyo mapasar nang ingana, di ba? Dagan kaayo mga nag-apply niya na karon basin niya interesado ka, mag-training na lang tuod ka og butchery kabisyo. Di ba? At least additional skills nimo, di ba? Kung gusto ka mo adto abroad, at the same time, pag uli mo dari, inanakay mo ang kagulingong business, kaya kabalo naman ka magmatada. Oh. So, kada kung kanang imo mga pangandoy, kanang imo mga plano in life, nya tapos sangit ka kay tungod na kay mga sakit, balatian ng uban pa, ay wala. So karon pa lang gyud ganito od magpalagsik ng kaundangan na nimo ng mga bisyo nimo diha, no? Tarong kag tulog, saktong kaon, unya tapos focus ka sa goal nimo nga maka-abroad ka kay mura gini karon ang pinakadali nga proseso nga maka-abroad ka kabisyo, no? Nya dako kayo ang sweldo. Kabalo mo ang sweldo kung sa UK mo mga kabisyo my loves nasa 180,000 a month ang sweldo. Unya 6 to 8 hours ang trabaho. Diri magwadwad ka og pila ka oras sa imong trabaho na napakay sideline, halos tibok adlaw na ka magtrabaho no pag uli nimo balay. Trabaho pagyapon ka. Kunya warag diga po nimo ma-feel ang imong kita. Di ba? Nagplano ka magtukod og balay, umatag maayong kaugmao ng imong pamilya, imong ginikanan pero murag kulang-kulang gituod kaayo, di ba? So at least dito
gamay rang oras sa imuhang trabaho, fully compensated, dako ang sweldo, pwede po ka mag-sideline kung gani, pila ka mga tuig lang, uli ka na kay business. Why not, di ba? And ang pinakanindot ana to lulubaba kay lahi na pud nga environment ba, no? Makaadto-tadto dapita, di ba? Nindot bitaw gid siya dito kay murag sumol kay diri. Sumol kayo mga chicks. Palihar man yung mga naong ni mga bayan niya Unsa may mga naong nila? Kanyang dili mo sugot sa ato. Mangita og mas gwapo pa sa ato. May gaya getting my nerve. May pa dito kay bisag nga niya atong itsura in taon gyud. Ha? Kita pa'y kaguptan. Kay mga endangered species kita sila, no? So, better mga kabisyo, karon pa lang magpaligon kasi mong lawas kay tungod. Unsaon na lang nang imo ang lawas nimo diha niya tapos nangandoy ka mga abroad na, nangandoy ka mo trabaho mga unsa ba diha gawas, di ba? Unsa may mga plano nimo, so better nga imuha ni siyang paligunon una usab, di ba? Nya dili ba na siya ingon nga basta-basta ka mag-training o nya human abroad din ka diretso, ikaw ray mag-igwa na antud sa makuha na ka kanang maswito na ka ba? Di ba kay kailangan gyud kuan juga ka nang maswito juga sa imuhang buhaton kay magpakita ka videohan biya ka na no. Mag-submit biya ka og video nya tapos makita dito nga beginners kay ka mo trabaho, dili ka confident kumbaga. Di juga madawat gyud. So, better nga mo na imong buhaton mga kabisyo. So, ang imong unahon sa muna gyud tuod, of course, karon pa lang magpalagsik na kasi imong kalawasan. Di ba? Magtumar ka og Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kaning tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Plus or Calabo Capsule with mangosteen o wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawaan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini pa-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism, ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gout mga kabisyo, my love. So sweet, so muna siya ha. Unahon na to kay tungod importante nga pagabot dito or ba kay mama dito. Now, saon na lang. Yani bisa asa pa kapadulong kung magkitsakit ka diha, liyahon kay kastanan niya, lain biya kay ilang lugar dito, mabugnaw biya nyo. Gitugnaw lang kagabi, pwede na nimong pangurog, mura na kagitakigan. Ha? Kabugnaw rin ito sa ulan, dito kay ngebe yun, ngebe. Ha? Isno yun, isno. Na, ikaw dito dapat yun ka magpaliliya kay nako, dali rin ka mga subawan. Ang imo lang nga kay daily maintenance na kay vitamins, no? Kining Angelic Sea vitamins, ha? Para sa protektado himsog nga panglawas, ganya nga mukaon ug nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic Sea with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Kini giaton sa Jesser Angelic Sea with sodium ascorbate tani siya mga kabisyo. Pwede mo mag-order daghan to, ha? O sa mo mula gagabroad kay may nalang sad. Wala ba mo nasayod sa dapita ang butika parmasya dito ditong lugar. Unya kay wala pa bantay panito kini kalabo dito sa bisang asang nasod. So pwede ra pud mo mag-order sa mga online. No? Kontakan lang ninyo yung Facebook page si Mike Kiling kay kami na magkuhan. COD na siya, COD. Kasi meaning sa COD ganyan Mike Kiling. Kuhan, cute or dili? Cute or dili? Okay gyapon. Wala yung tama kabisyo, my love. So sweet sa tuwang pagpalanog-lanog. Pabati mo gyapon ka nato, ha? Ilabi na sa pagpahimsog sa kalawasan. Labaw na podusab sa pagpalagsik. Adlaw-adlaw samtang kamulo ka sa inyuhang pagpaniud to kanato karong mga orasa. Hello day ni J. Cole Versi. Daghang salamat kanimo.
sa pag-viewing sa tong Facebook Live, and to the rest sa inyo ha mga kabisyo my loves, kindly share ang ato ang Facebook Live karon ha. Okay? And padayon ta sa tuang pagpaminaw sa tuang programa diri karon, alright? Sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban of course kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini, si Lolo Baba ha.